of calamity gideklarar sa probinsya sa Siquijor tungod sa nagkagrabe nga krisis sa kuryente sa tibuok isla. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Giaprobahan sa Provincial Board ang rekomendasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagdeklarar og state of calamity sa Siquijor. Ang sugyot gihimo human sa nagpadayon og halapad nga mga power outages. Mugna sa pagkaguba sa unom ka mga generators sa Siquijor Island Power Corporation kon SIPCOR nga resulta sa kakulangan sa power supply. Ang isla sa Siquijor nga usa ka tourist destination nagkinahanglan og 9.4 megawatts nga supply sa kuryente. The province of Siquijor declared state of calamity because of our electricity problem in the island. 1 month, I think more 1 month and counting pa. Atong electricity has dako kay challenges there sa atong isla. So, the main problem again was our provider as lack of kining operational generators there sa isla. So munang dako gyud kay siyang problema. Sukad ni atong Mayo 13, nagka-rotational brownout kundi na sinati sa pipila ka mga lugar ang duha hangtod sa 3 ka oras nga brownout. Midugang ang gobernador nga dunay lugar nga nakasinati og 18 oras nga brownout sud sa usa ka adlaw. Ang power outage dako og epekto dili lang sa supply sa tubig, ingon man sa serbisyo sa panglawas, edukasyon, turismo ug sa online-based nga mga panginabuhian. We are working hard na para sa ato ang generators nga maabot diri. And of course we declared the state of calamity already para lang yun para yun mo gasto puta para mo augment or mo add sa ato ang kakulangon sa ato ang generators. Ang ato lang yun is dili lang yun maguba ang ato ang pangalan sa Siquijor o dili po maguba ang atong ekonomiya nga fast growing, one of the fast growing islands sa Pilipinas. So Nico Sereno, Balitang Bisdak.